Acha munai nini kami bro nini bumung tama nang bawa jaga ni pai kisah sagar deh. Angka Boromura kaisa besar kita jaga Boromura ni ang Rahel Koloi dengan Baban Mungka Asarai Koloi aman Mungka Raji Koloi ang sen jono pori tongu kelas 11 no Kilarayo Senjon. Kilara yasinga Acha nang kelas 11 no na. kelas 11 Asa nang tini jarja songni reaction nang tau man ka. ang urang reaction no maka ang belai ka kushi to manaka ang first time ang mo kelai ang audition rumani Pas audition. first audition and like a katong sa ang ani sago ang koyo ang level noted kusuk disay manen bang Tang buseng mar sab ka. around 4 or 4 ang kana ang marasaman Tabaw ni buka nang bom hai ma tong ka. Nang 100% select nang nai na tamong ngai sagar deh. awan suku ang select nai by God wish for my best Ni bung tamu segemo Rahel Koloi kambai manai na do.